Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Perla, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Kanhi OFW sa Dubai. Pero nakauli na ko karon sa Pilipinas. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati karon nga nakapastress nako. Kay wa ko magtuo nga ingon na kini ka grabe. Aron ni sabtan, sugdon ko sa didto pa ko sa Dubai. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat gumanakas banyo, Perla. Kaya ko ni mo. Ay, kuan na ako'y nadiskubrihan sa ako. Pagamitas ako sa CRP kay di nagyud kapugan ng akong kaihiun. Uy, istorya ta inigawas na ako. Unsa man ka ni? Ha? Bukol? Lagi, may bukol ang akong wa nga suso. Hala? Dako ba? Gamay raman hinuon. Pero naagian ng nako og hikap ganina sa pagpanabon nako. Asa ko na, be? Kinidapita day Ay, na Pero sakit ba? Wa man hinuon magsakit. Mao nga wa gyud dayon ko makabantay ini. Uy, pa-check up na, uy. Unya na lang siguro. Kay wa man sad ko gibati. Wa may sakit. Unsa? Gusto ang imong amiga Perla. At check up na. Hasol kaayo diri kung magpa-check up man dooy. Unya may trabaho pa ko mabiyaan. Sige lang, kay muuli naman ko sunod tuig pohon. Pila naman lang kabuan. Diha na lang unya ko sa ato magpa-check up. Unsa? Kadugay pa ato? Karon ka doon ay gibati. Unya sunod tuig ka pang pa-check up. Wa lagi ko'y gibati. Wa naman kun magsakit. Ikaw kung di ka patuon na. Basin unya na ka mulihok anak kung masakit na ka og lisod na matambalan. Mando. Mura naman hinuon kong maparanoid aning bukol sa wanak kong suso eh. Oh, naagyot siya. Akong mahikapan. Sa tuo ka na kong suso, no? Naabasad ka, ha? Suwayan na po hikap. Hala, ni aman po di ay bukol sa tuo na kong suso. Hala, niya sa dinhi. Sa ato pa di ay. Ang duhan ako kasuso ang dunay bukol. Ginoo ko. Awa ka lalaki. Daghan di siguro ng mga bukol ni mo sa imong susuday. Wa pa ko kabaw, day. Basta kay kanilang duhang ako nahikapan sa tagsan ako kasuso. Sus. Perla, uy, pa-check up na lagi, uy. Day, pero unsaon man, wa man ni siya magsakit good. Hala, no? Magpaabot pag yun kang musakit na. Wa ra man good ko gibati, Stella. Basin wa ra siguro ni, uy. O, ikaw. Kung sige na ni mong daginuto ng imong health. Aw, paabuto na lang nato nga Hapit na gid mahuman ang akong kontrata din sa Dubai. Og makapauli lang gid ko sa amo sa Pilipinas. Ay, kimingaw na gid kay ko sa akong pamilya. Agay. Unsa man ning nagpitik nga sakit sa akong suso. Recorded by X Thunder Gaming.
Sa kadugayan, nagsakit na gyud ang bukol sa akong suso. Magpitik o mag-uylap-uylap na ang kasakit. Giantos sa tunako, hangtod nga nakauli na ko sa Pilipinas. Unya, Pa-check up na ta. mahadlok man kumando eh. Nanasad na siya na yung hadlok-hadlok. Nisaad ba ya ka nga nagpauli ni mo, pa-check up na ka? Oh, Mando, ano ka, uy? nahadlok ko. Nahadlok ko, Mando. Ay, lagi ng hadlok-hadlok lagi. Huwag ginay katabang ni mo, Perla. Unya ang kwarta. Kasayang sa hinaguan akong kwarta, no? Nga sa ako na nagyapon sakit magpaingon. Nanarbaho ko sa gawas para sa pagpaeskwela sa atong mga anak. Maungwagin na ko hilabti ang akong kwarta para pa-check up na ko. Kaya para kini sa pagtungha sa atong mga anak. O kung sa may gusto ni mong mahitabo, nga pasagdan ka lang namo, nga kauno na imong sakit, Mando. makitaan na natong kwarta, Perla. Unahon nato ng imong gibati. Ato ng atimanon. Magpa-check up ta. Tanawa ra. Ingon pito ko ni mga daghan kaig mga lab test nga buhaton ani. Pila ka ning tanan taon ha? Kutob sa itong maabot. Kutob sa maabot sa budget. Buhato na to ang tanan. Ginoo ko. Kadako aning gasto ha? Ay, nalagipagkunahon na ng kwarta. Kwarta ra na, Perla. Makitaan ra na. Kung ikaw ang dili matiman, posibleng dili ka na unya na makita sa imong mga anak. Ug ka na, ang dili na ko katugutan. Mando. Sige na. Ato na hinahinayon sa pagbuhat kaning gipabuhat sa doktor nimo. Aron nga, makabalik niya alang sa mga resulta. Ikasubo ko pero stage 4 na ang imong breast cancer. Unsa dok? Sigurado ka na? Mao kining akong nakita base sa nabasa ko sa mga resulta. Ginoo ko. Mrs. Late stage naman kang nidangop og pa-check up. Sa mga ingon ani gani nga case, early detection, mas maayo magpa-check up dayon mo aron matambalan dayon. Sama ini karon no, nga inyong gipalamay. Stage 4 na. Ginoo ko. Wagid ko magdahom nga ingon na ni adto ka grabe ang akong gibati o ang akong breast cancer nga stage 4 na di ay. Ni ako karon sa kabalaka, dili lang sa akong sakit kundili sa gastuhan. Og nag-eskwela pa ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nagsugod raman unta to sa gamay nga bukol sa akong suso og wa ra magsakit. Ingon ba di ni ana ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Ikaduhang pangutana. May uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud. Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na akong suso? Ikatulong pangutana. Dugay ko nga nagpa-check up kay lagi dito pa ko adto sa Dubai isip OFW. Posible ba nga kung nadali pa nako og pa-check up, dili maingon ini ka grabe? Nagtuo man gud ko nga hasol kaayo og gasto kung sa Dubai ko magpa-check up. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pagpauli nako sa Pilipinas, nagpa-check up ko. Ug matod sa doktor, stage 4 na ang akong breast cancer. Unsay mahitabo nako, ug pila naman unyay ako magasto ini. May maluwas pa ba kung stage 4 na? Kay basin mag-usik lang mi sa kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Perla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din ni sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_,
44612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong bahatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw murag nindot kay ni siya da. Remember that happiness is a way of travel, not a destination. So kung nakay gusto nga enjoy ka along the way, tanaw, sightseeing. Pag abot dito, mas maayong enjoy ka po ka. Pero as you go along, paingon pa ka dito, nang lang nindot ang imong maagian. No? Kay kung bati ang imong magian, nya pag abot mo dito, bati gapon, nawa na gyud, bati negative na gyud, no? Pero enjoy kay ka sa imong giagian, expected po nga happy ka once you arrive in your destination, no? So, kinala stress free ta nya enjoy the best, no? Ayan sa Lions Fair nga enjoy, play and sing, listen to the speakers of the day, the fine thoughts that they bring. I have realized that I have a part in the care of the unfortunate brothers and sisters of ours. Naman ay among motto sa Lions. So, it is voluntarism, not an employer-employee relationship. Equal footing tada bay. Why how na to dia? Parihara. Voluntarism ko na god. Wag nagsweldo na to dia. So, ang atong purpose is to serve. We spare time, effort, money, sometimes emotion in order to serve. Dito ka-expect nga bayaran ta. Kwan. Ako lang nang gi-share kay sometimes na mga member sa grupo nga mangbuli. Mahinumdum niyo itong class reunion na kung giatinan nga noon sa bang tuo si mayong laki siya o mabayong babae siya, mangbuli man. So, maning mag-reunion. Ang purpose sa reunion is banding, dili bullying. Bati kay nang dugay na kayo mo nagkita si mong classmate niya. Nagkita niyo mag-insultuhay kada usa, ade mayo. Unhealthy mind. Okay, nangasaba ba ko? Oh, nangasaba ko gamay. Okay, ang atong magtatampo karong adlaw si Perla. Si Perla. 45 years old, wala niyang butang yung address, may tulo ka mga anak, kanhi OFW dito sa Dubai, Itungod kini sa iyang problema sa iyang breast, no? Anak-anak, kadaghan ako ka nag-Dubai. Pila kaupat ako ka nag-Dubai, pero taman ra ko sa airport. Wag ko ka ana ilangi pang hambog nga kasana Khalifa Tower. Wa ko ka ana. Kaupat na ko ka nag-Dubai, pero taman ra ko sa airport. Huwat ko sa connecting flight going back to Manila or going abroad. Okay? So, ako lang pa rin kamutan ng mga pangutana ni Perla. May atong i-greet din ni mayong pagpaminaw dia ni Merly Rabanes og ni Ben Lapot. Murag silingan ni silang duha na. Si Merly Rabanes ug si Ben Lapot. Jerry Rabanes, mga Natad family, mga Ababa family dia sa Kantawan. Og si Alfred and Rodel Lastimoso, Alfred and Rodel Lastimoso diha sa Kantawan, Naga City. Ayuwag pakaon ng imong mga alagang kanding diha Rodel ug Alfred kay para nga naanya tay maayo makita. Abay mayong gatas ang kanding, murag baka gyud tingali ang mayong gatas, no? Or baka gyud. Naman po'y Carabao meat. Walang Brad Pipi para diyang dito sa Compostela na may usay mo palit man siya Carabao kiso. Regards din mo diya sa Compostela, no? Si Father June Paradyang, diya sa Liluan. Napa ba kasi Father June sa Liluan, no? Mga Paradyang family diya sa Compostela, Cebu. Kabadyangan, nakanagi ko na ginyo. So, unang pangutana, nagsugod ra ni unta sa gamay nga bukol sa akong suso, ug wala magsakit. Ingon ba diya ni ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Dili sa dinoon, no? Di sa dinoon outright cancer, no? Kay nabe apoy mga bukol-bukol labi nag-menstruate, no? Actually, kadaghanan sa mga babae na may gitawag na tong breast asymmetry. Di gyud pareha kadagko, no? Minang hormonal ang rason ani o labi na injured ka diha, na infection, na untog ka, o katong mga babae nga nag-take og contraceptives, no? So ang sakto gid ni Perla
musubmit ka for mammography. Kining mammography usa ni siya ka diagnostic procedure. Pagsuta sa unsa may kahimtang dia sa imong suso kay ug magtagna lang ta dili reliable. So akong usbon daghang mga hinungdan nganong na may bukol diha, no? Hormonal usahay, binagbago nag-menstruate, or ikaw 45 na ka, no? Atong mahinumduman nga ang menopausal age is mga late 40s o early 50s, dugay-dugay paminom ka, no? Kay 45 na pa kay mga 5 years or more, no? So mo na nga ako kay istorya. Kung nakay history nga untog o na injured, that is alarming, no? Mammography ang diagnostic procedure paghimuon ani Pearl, no? Sunod nga pangutana, may uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud? Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na kong suso? Pearl, ayaw pag-conclude dayon nga cancerous ning imong sakit, na? Ang the only way nga makaingon tag cancerous na is through biopsy. Ipa-biopsy ug naman gani lesion diha ato nang ipangda sa laboratory para ma-biopsy kung malignant ba or dili ba. Kay kung mayong kag cancerous, murag negative na maguna. Although taas man kayo ang survival rate sa mga breast cancer, pero sa ngan ng daang cancer medyo maka-anxiety po, maka-depress. No? Ayaw pag ituo dayon nga cancerous ng imong bukol sa imong suso. Not until na ay biopsy result which revealed nga ang imong lesion diha sa imong suso is malignant or cancerous. Sa ako nang giningon, daghan kayong mga babae nga dili pareha kadako ilang suso. Normal ra na. Pero kung naa na gani dihay nagsakit, labi namuwa, nagnana, or naabaroy sign of infection, alarming na siya. Or naabaroy nagdako nga bukol, nga nagkaanam kadako, nagtubo ba. So atay pa biopsy. Sunod nga pangutana, dugay kong nagpa-check up ug kay lagi didto pa ko adto sa Dubai isip usa ka OFW. Posible ba nga kung nadali na nako og pa-check up ug dili na maingon ani ka grabe. Nagtuo manggug ko nga hassle o gasto kayo kung sa Dubai ko magpa-check up. Well, I do not have an idea kung pila ang mga consultation payment dito sa Dubai. Kaysa ako nang ginaingon, kadaghan ako ka nag-Dubai pero taman ra ko sa airport. Agi ko ka suroy-suroy yan ang Dubai. Naman to yung nang-imbitar na ako dito sa Dubai pero ang butong nang-imbitar na ko, tama na sa imbitar. Tama na masulti, wa may aksyon. Kaya lang, kayo, basig makaanat na ng Dubai, magtigom na ko pamiliti pod, no? So, wa ko idea, o mahal ba dito, o mas barato ba dito, o mahal ba dito sa ato, pero sa pagkakaroon, ang atong main concern is mabiopsy ng lesion sa imong suso in order for us to know kung malignant ba or dili ba. O kung malignant, cancerous ba o dili ba. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Magpauli na ako sa Pilipinas, nagpa-check up ko o matod sa doktor. Okay. Wa ko kakuan ganyan sa drama. Stage 4 na ang akong breast cancer. Okay? So, stage 4 na. Unsay may tabo na ko kung pila man unsay akong magasto ani. May maluwas pa ba sa stage 4 kay basin magusik-usik lang ko sa ako nang ginaingon ang survival rate sa ang breast cancer is taas. Daghang kog mga kailangan na mga breast cancer nga nakasurvive man pod, no? With the close monitoring sa atong mga oncologist. Mga doktor nga in charge aning mga malignancy, gitawag nato silang oncologist, no? Expert na sila nani kung kinahanglan nga ikuan mastectomy, na radical mastectomy, nang kuhaon gyud ang breast ug katang pectoralis major muscles dinhi sa tubangan, siguro maka-minimize na sa spread sa cancer cells. So, survival rate ani is dili ko ka predict pero manghinaot ko nga mo-submit ka for surgical intervention depending upon the clinical judgment sa imong attending oncologist. Akong balikon, oncologist ang doktor nga in charge niya aning ingon aning problema ha. Niaraman ka sa Cebu City, Cebu City or ba ka Perla? Or wa manggo ka magsulting taga diin ka. Pag naka sa Cebu City,
doon lang ko kada sa atong medical center, sa government lang para di kay gasto. Ha? Government hospital, okay? O kung taga Talisay City ka, doon da si Dr. Agos, no? Kunang Migo, medical director na siya diya sa Talisay, South Cebu Medical Center. Si Makatabang, no? Okay? So, inaot, kasabot ka sa speaker ni mo, Pearl. O gayo lang ka, bata pa mga 45 years old, no? Taas kayong survival rate aning breast cancer kung matagan lag sakto nga pagtagan. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So, sa ngalan sa among mga kauban rin sa Armen, thank you kasi kanunay yung pagpaminaw sa itong mga programa. Taas ka tag-rating din sa itong lugar. With Atty. Ellen Batahan, from Olo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayon.